Karon na ato tanay gipang atubang, may mga problema tang kada usab yun nay problema, katong wala nay problema, una ra mo uli. Kitang tanan naagyoy problema. Naagyoy tay problema, problema sa sala, problema sa financial, problema sa spiritual, problema sa panglawas, problema ba mo sa inyong silingan? Basi ka problema mo sa inyong silingan, ha? Problema sa inyong kagalingan. Problema sa tong baryo, sa tong nasod, sa tong lungsod. Gining problema, hangtod nga gaginhawa pa ka ibabaw ninyo taari ko kabulagan problema. Mo nang nagsaad si Lord nga ubanan kaniya. Di mo nakurat. Kung natay problema, basta kabalotang sigurado sa ta nga ang Diyos nag-uban na to. Si Apostle Paul, nagsulat siya dito sa taga Pilipos, iyang giingnan nga ang inyong kabalaka, ang inyong mga kabugat, ang tanan ninyong gihuna-una, ang tanan ninyong mga kasakit, itugyan sa Ginoo. Unya, tuguntin na ang kalinaw sa Diyos, sa verse 7, musulod sa inyong kasing-kasing, o maunay maghari, maunay manalipod. No? Kaya magsigit at huna-una sa itong kahintang, di kita katulog. Magsigit lagi kag problema. Pero kung magkato na kagtugyan sa Ginoo, ikaw na yung bahala, Lord. Diyan pa magsugod na ang kalinaw sa Ginoo na nimo. Kana bitang let your will be done, pero abot na sa panahon, saan ko ni Lord? No? Ingana ang may tabo. Munang karon, paminawag ayon ng mga mensahe. Kining mga butangan atong isgutan karon mga igsoon, dili gani siya mapalit og kwarta. Kanang mga tao nga mubayad sila o clown. Sabot mo sa na clown. Katong mga magician ba mag-make up sa nawang murag kamatis na ng ilog, puti kay nawang mo niya ang isya but dire. Yung sige na sila sayaw. Di gyud gihapon bisan sila nga performer nga mulipay sa imuha, sila po na ay kaguol nga gitaguan. Munang kasagaran mga komedya na naghiko. Na sila'y kagulingan, na sila'y kaguol sa sulod. And kining mga anxieties, mga worries, na kung dili ni mo ni siya ma-control, dili mo ni matugyas Ginoo, mo tagap ni sa depression, o diha sa depression, diha na tanan. Bughat na ka, di nakakatulog, o maabot na ng time nga, wala, give up sa kinabuhi. Munang si Lord nagpasidaan nga natong mga Kristohanon, gikinahanglan ang hingpit nga patugyan sa Ginoo. Kanang imong problema karon maragwa pa man siguro nimo na hingpit nga natugyan sa Ginoo, kay kasige pa man kagkaguol. Kasige pa usapon dili. Bisa kung saan gani mo kuna-una, bisa pugod pa ni mo kagalingon, wa jud kay mahimo. Murag unas nga uga ba? Wa jud kay mahimo, munang ipatugyan gyud lagi na ni Lord. Kay sa panahon ng tawo na mahimo, ana man nga time mo give up siya sa Ginoo, dili pag give up nga katong maghupot sa liog, kundi itugyan niya sa Ginoo tanan-tanan nga iyang gi-concern. O diya na magsugod na ang kalinaw sa Ginoo muhari siyang kasing-kasing. Paminawan Kung moadto kag bikyo, di ko kakaingon dito, ma'am, namoy oskagalon or oskalitrong kalinaw, papalita ko. Di na pwede. Lami yung tanong, naay sleeping pills nga kanang imno nimo makatog ka, pero di na effective gani sa uban. Pero inigmata ni mo na, gihapon kaguliyan, nagyapon na nga problema. Mahuna-unaan mo ng problema, grabe, okay, di ka malipay. Ang sikreto mga igsoon, karong ang pagkabuntagon, mabatunan na to ang hingpit nga kalipay sa diha na makasabota og ayon. Bag-o lang na human ang dahunog sa Mayo dito sa Valencia. From Negros, ang influence ni Anto, ang Rema sa Cebu ni Anto, ang mga banda dito sa Tagbilaran. Grabe kayong mga pagdayeg sa Ginoo. And bisan og distansya ra ka, naara ka sa life, agas-agas gud imong luha. Bisan ako nga nagbantay ko sa akong bata, nagtanaw ra ko sa live, hulog gyud akong luha, ningon gyud ko, Lord, mubangon gyud ko, magpadayon gyud ko sa bisan unsang pagkahagba sa kinabuhi. Madray ka, maluya ka, mauga, mubangon gyud tag magpadayon gyud ta kay naaman ang Ginoo. Ang awit ngayon, dahunog sa pagdayig. Unya na'y waling nag-ingon sa diyang magsugod kag dayig, nagsugod po di mong kadaugan. Nagalit ay problema, nga ito pag yung ipangkanta, puro problema. No? Puro maoy nga awit. Dugangan pagbino, sa
samot katoo. Morning, pero kung nagsugod na kagay para sa Ginoo, grabe. Nya, dagantag mga fighting karon, mga kaigsuunan na to, no? Nai-operahanan, si Mama Sad, operahanan, nya fighting si Mama sa stage 3 nga cancer. Busan pag maabot na stage 14, sinod ray bahala. Kay kung naay dahunog sa pagdaig naman pwede gadahunog nga kapaingong kadaugan. Hindi man siguro na maabot o 15 na. Wala, stage 4, stage 5. So, atong basahon pag-usap, ingon ang verse 6 diya sa Philippians chapter 4, don't worry about anything or everything. Ayaw ginagkabalak eh. Nga naman. But in everything, kanang imong tanan nagikabalak-an, through prayer and petitions, or petition, with thanksgiving, pinaagis pag-ampo o mga pagpangalayo po sa Ginoo, uban ang pagpasalamat, let your request be made known to God. Ang tanan daw nimo nga concerns ka niyo, itugyan ngadto sa Dios. Itugyan ngadto sa Dios. Bisag asa ka mo dong, bisag kinsang tawana, wa gyud makahatag nimo kalipay, tinuod nga kalinaw. But ang Dios ra gyud makahatag ana. Atong hibaw-on ni unsa ning tinuod nga kalinaw ron. Ingon sa verse 7, and the peace of God. Dili ni siya ingon, and the peace of man, but the peace of God, ang kalinaw nga gikan gayud sa Dios. No? Nay mga asawa dire, nay mga siman. Butong mga siman ba? Grabe nyo kayo sila sa unang sakay, inigkatagbuan nila ang bagyo sa kadagatan, kayo di man sila kadagan silang sumangga. Wagod sila kataguang bato. Murag ang ilang huna-huna, Lord, mo nagod siguro ni ang katapusan akong kinabuhi. Samtang ang uban na mga kaubang siman, relax na kayo. Nangatulog, ipanghukot ilang lawas, kinaingon sila dito nangatulog. Ang uban po nangaon gadakpan na isplato. Bukdon na itong plato kaya managang itong mga buhi paning isdang pinirito. Pero hiluna na sila because nakabalo silang ingana rana mahuman rin lagi yung niya na. Muabot gyapon niya ang kalinaw. Okay pa ba tadi ha? Muabot lagi na napadayon bayag ligid ng kalibutan. Mungit-ngit mohayag, mungit-ngit mohayag. Muabot gyud na ano man. Dunay Dios nga nagsaad nga itugyan sa iya. No karon. Pag dili nato na matugyan sa Ginoo, ang atong mga kagul-anan sa kinabuhi ato-ato ara, bisan pag-unsa ka kusog kang moambak sa pagdayi. Bisan pag-unsa ka daghang bersikulo mga sad imong gi-memorize. Bisan pagtanang schedule sa church nag-attend ka. Kung di ka matinugyan sa Ginoo, wala kay kalinaw. Karon lang di magsikog problema, hilak na ko sa Ginoo, nag-ampo na sa Ginoo, human hidra mo. Pahulay na, paabot. Lord, maghatag ang kadaugan na ning among layog sa kinabuhi. Maghatag mo sa si Lord o kadaugan. And dihan ako na-realize nga, wow, doon na lagi. Kung istorya-istorya man may anak kung mamaar po sa likod. Nga di na ka maghuna-huna, di na ka magproblema kay God will provide, God is in control, before niya isugdan ang istorya, yan ang ihuman, di ba? Hoy! Before niya istorya yan, before niya gisugdan ang sugilano siyang kinabuhi, tapos na. Mura pag naabot pa siya dito sunahan, niya nibalik siya, o kaya ang gisugdan. Niya kaya ikaw, wama ka nakakuyong sunahan, mo pa may pagsugod ni mong lakaw. Sa ako naman eh. So nag-worry ka, pero human ang tanan, makaingon din kang grabe yun ay ang Ginoo. Sa gospel, mga igsoon, dunay tulo, dunay duha ka kahigayunan nga tong tun-an karon. Duha ka kahigayunan nga ang mga tinun-an ni Lord, gibutang sa sitwasyon nga grabe ang ilang kasamo. Grabe kayo ang ilang kaguliyang nga sila sa ilang kagalingon, wala na gyud sila nakaplagang paagi. Muna mayngos Pedro, oy James, tabangin ko James. Ayun po James, pareho mo kang talabangon. Tabangin po ko. Pareho gyud sila naas delikadong kinabuhi. And sa ato karon nga kasinatian kitang tanan naa gyud aning dapitan. Nang gusto ni Lord maklaro pag-ayo aron nga di ta mosalig sa tao, di po ka mosalig sa imong kaugalingon. Magkasinabot ta diha? Ayaw pag salig sa tao, ayaw po salig sa imong kaugalingon. Kay ang may tabo mga igsoon, magsalig ka sa imong kaugalingon, salig ka sa tao, magsalig ka ning mga butang sa kalibutan, ang imong kalinaw mga igsoon mahitnihimo noong kagulian.
Manang magsabot tadaan ani. So, ato ta sa pagtuon. Ang una naa sa Luke chapter 8 verses 22 to 25. Luke chapter 8 verses 22 to 25. Ningon diha pagsulti sa verse 22. Luke chapter 8 verses 22 to 25. Usa ka adlaw ni ana misakay si Jesus sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an og miingon siya kanila, manabok kita sa lanaw. Busa migikan sila. Atong sayran nga sa ilang biyahe sa pagpanaw, naa sila sa tubig. Sakay sila sa maong sakayan. Nan ang ilang kauban, aning 12 mga igsoon, ang ika-13 ani ang Ginoo. Ang Ginoo. Amen? Busa migikan sila, verse 23. Samtang naglawig sila, nakatulog si Jesus. Nakatulog si Jesus. Na unya mihuros ang usa ka kusog nga unos ug nasudlag tubig ang sakayan, busa nangiligro sila pag-ayo. Now, Ginoo man siya, pastor, Dios man siya. Ngano ka patulog-tulog man ni siya? Ato ning masakpan ani nga story nga ang mga disciple ani, they are the one nga spiritually tulog. Ang mga disipulo sila mo'y tinuod nga tulog ani spiritually. Ang ilang pagsalig sa Ginoo, tulog. Ang ilang pagmatinugyanos Ginoo, tulog yun. Wagan sila. O niya, ingon niya, pagsulti mga igsoon. Unya, nanuol ang mga tinun-an kang Jesus, o ilang gipukaw nga nag-ingon, magtutudlo! Habit na kita malunod! Bragrato na sila ba? Hadlok na sila, Lord, saan anong gina na to? Now, maybe si James, si Santiago, James o Santiago mo, no? Si Pedro, isa pa yung mga disciples, si Juan, si Felipe, si Andrew, gakalingaw rin sila istorya. Ang Ginoo mo'y wala nila gitagad. Munang og di na ta tinagdanas, Ginoo, padal ang tagbagyo unos, aron ta manawag sa Dios. So, wala na sila, relax na sila. Natulog ang Ginoo. Wow, dami kayo, no? Niabot ding bagyo, dunay dagko kayong mga balod, wala nagpasabot nga si Lord unaware. Wala nagpasabot nga si Lord, wala nasayod nga naay bagyo nga maabot. Kini nga church, inyong pamilya, atong mga anak, atong mga tanang kangliwatan na to, dunay bagyo nga moabot. O di ka makaingong, Lord, nganong ipasagdan mo ko ni mo ani? Nganong naabot man sa akong kinabuhi? In fact, mingon maka-Kristoano na ko, Lord. Kung Christian gali, naaka-uban ako. Ngano na itabo man eh. Listen to this. Sa sakayan, kauban sad nila sa ang Ginoo. Tama? Dili gipasabot nga na kay Ginoo, wala kay pagsulay. Ang nakanindot, kay pagsulay, na kay Ginoo, na kay matawag. Pero di pwede nga natong Kristoano ng Igsoon, tawagor nato ang Ginoo natay pagsulay. Okay ba? Tadiha? Napabata? Dagan na ito diri karon gihuros og ayaw, gikusok-kusok og ayaw sa bagyo og sa balod, sa balatian, sa kakulangan sa financial, mga panagbingkil, mga relasyon, mga ingunana, gikusok-kusok ta diha. And dili ka bisag kinsa na lang imong panawgon, ang Dios ra jay makahatag mga igsuon og tinuod nga kanang kahapsay. Nga mulinaw gyud og ayaw. Tanawa ni ha, padayonon sa nato. Ingon siya, unya niduol sila ngadto kang Hesus og nitawag sila. Duol sila ngadto sa Ginoo. Unya gisulti nila ang problema. Lord, hapit na ta Lord. Na kay problema isugilon kanunay sa Ginoo. Mo bitaw mga igsoon na sige gyud tang gapanawagan. Prayer ta. Yan. Unya mibangon si Jesus og gipahunong niya ang kusog nga hangin og ang dagkong mga balod. Minurang kini. Og mibanos ang kana mga dagko na mga balod diha sa mga cancer, mga unsa pa na mga balod. Unsay giingon sa Bible? Nibanos ang. So kung ari ka magtanaw sa balod, mag-uol ka, mabalaka ka, maproblema ka, pero tuwa ka sa kalinaw, katanaw sa maabot, malipay ka. Lord! One day! Kabalotang dako kayong gubat nga itong yatubang karon dunay dakong kadaog ha. Kumita, Lord, akong 2022, puro na ko ni kagulaanan. Naapay 2023. Mas musamot. Wala no? Ginay kalipay, nagiandam si Lord. Wala giingos Bible nga kung masinugtanon kasi Ginoo,
antos kahantos pagabugtos imong kinabuhi. Gani ingon pasaon mo ng Deuteronomy chapter 28. Ingon siya kung musunod ka na ako kining tanan nga akong gisulting panalangin o vertikan kani. O kay wa na may kasudlan manawag pag-anis uban. Manghulang mapahuwag na niya tao, di kanya ka manghuwag. Di na mo maulipo, di na mo. Grabing mga saad ni Lord, Deuteronomy 28. So, naa diha ang kalinaw, di saad sa Ginoo, ang bandiha kasi nung tanong kita sa Ginoo. Okay? Amen? O niya, sa verse 25, paghunong na sa balod, nilurang ni Banos ang kalinaw, ningon ng verse 25, unya, ningon sa Jesus mga tinunan, hain na ba ang inyong pagsalig? So, sa pagkatinuura na, si Lord wa natulog. Physically asleep siya, nakatulog siya physically, kahit may tao, nagpakatao ba siya? Nasa lawas. So, nagpahulay ang iyang lawas, pero ang iyang presensya, gamhanan na naglihog sa tibuok universo. Muna ni mo silunain ang iyong pagsalig. It means, pukawa, ang iyong pagsalig mo'y natulog, dili ako. Huwag ako'y ginawa ito, magpatulog-tulog, rin ko. Sige mo diya. Kanindotang, kanunayan yung tawag. And I believe si Lord nabasa na kaya natulog siya dito man sa uling dapit. Ningon ang Bible, nasudlan ang sakayan o balod. Nasudlan ang dagat. Ayaw kakaingon na naan ako'y Ginoo, walay pagsulay, musulod sa mong pamilya. Hala, asa man ang relihiyon na, oy. Ayaw kakaingon na naan ako'y Ginoo, wala na pagsulay, musulod sa mong kinabuhi. Kaya bisan na ang ginawa ng pagsulay, mauna nga ningon si Lord, di ka na ako biyaan. Di ka biyaan ni Lord. Now listen to this. Physically, kauban nila si Lord. Antitot na si Lord natulog, pero sa pagkatinod lang sila itulog. Kaya na si mong tapat, inamamata sa ta. Eh, basi spiritual, itulog na ta. So, ningon siya, hain man ang inyong pagsalig. Si Lord na ay pangutana sa imong hapon ron. Kadili naman ni disciple niya ang iyahang pangutana. Ikaw naman o ako nga niya. Bangutan ni Lord, hain naman ang imong pagsalig karon. Ibutang nimo ang imong confidence sa kwarta, hindi ka wala sa kwarta, wala kay confident. Di ba? Ibutang nimo ang pagsalig, no? Ganyan, manding no, guys, ko taga, lawyer, ngana. Ug ato kung ibutang ang atong pagsalig nila, ug wala po sila kay limitado ra ba tao, wala na tayo mahimo. O ibutang po nato itong pagsalig sa kapanahunan, wa tayo mahimo. For example, magtanom ko ron, kay mo harvest na ko karong inig, paabot aning bulana, unya kay niabot man ang dako kayong bagyo. Ang tanan imong humay, gipadapa man dito. So, ang imong expectation nga maghatag nimong kalipay o kalinaw, nahimo nung naghatag nimong kagulanan, dako nga kadaot, mao nay resulta nga ang atong expectation naa sa mga butang aning kalibutan, wala sa Dios. Munang niingon ang Bible, itugyan sa Ginoo. Itugyan sa Ginoo. So, sila ning sa hain inyong pagtuo. Apan natingala sila og nalisang og naging nanay kinsa man tawhana. Nabisan ang balod. Gipahulong niya, mutuo man niya. Gipahulong niya ang hangin og ang mga balod, nihulong man sila. Kabalo ka, dara. Ako sige na akong ma-mention kami, nami amo ang battle, nami among gira. Unya tanan gihimo nga nay kimo si mama unya kahuman unya ana operahan siya. But listen to this. Kung dili gyud kabubuton sa Ginoo, bisan pag maabot 100 ang kimo ni mama. Kaya ang Ginoo ra man siya makapahunong sa balod. Ang Ginoo ra man siya makapahunong sa bagyo. Nga samtang nakiglakaw ta sa Ginoo nakauban ta niya sa pagtabok sa laing lanaw gikan na kalibutan na paingon sa langit medyo. Sa to pagkinabuhi sa Ginoo, naagyo ning mga bagyo ug balod. Naagyo ni walay makahatag ani katubagan, kasulbaran, kalinaw, kalipay, walay lain ang Dios ra gyud. Sa laing bahin mga igsoon mao gihapon nga pangitabo naa sa Mateo kapitulo 14. Mateo Kapitulo 14, versikulo 22 hangtod sa 32. Ningon diha. Humani ini, gipasakay ni Jesus sa sakayan ng iyang mga tinun-an, o gipauna niya ang atos tabok sa lanaw, samtang iyang gipalakaw ang mga tao. Katubang humani ang panudlo sa katong mga sambingay. Humani ato,
Oh, palakaw niya ang mga tao niya, yung mga tinunan, gipasakayan, sakayan, una mo nito spekas lanaw. And then, Matthew 14:22, about sa 32. Samtang ang Ginoong Hesus, niyato sa bungtod sa mga olibo aron pagampo. So tulo ni sila ka direksyon. Iya mga tinunan, tabok sila sa lanaw, si Jesus dito sa Mount of Olives, kaya mag-pray siya dito. O niya, ang iyahang itong mga tao, ipapauli na niya. Ingon diya pagsulti. Verse 23, mitunga siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron mag-ampo. Grabe nindutan nino. Ito ay na nagbiyahe, ito apoy na mauli, pero usaray nag-ampo. Nindutan ang tatog katong mas daghan mo nag-ampo, no, nanungas. Na? Usara, ningon diya. Then, sa verse 24, ni atong tungora, ang sakayan dito sa lawod, ikusupuso sa mga balod, kay ang hangin sungsungon man. Nakita nato sa itong gibasa kaniha sa Lucas, nga kauban nilang Ginoo, naa gihapoy balod o bagyo. Karon wala ang Ginoo ani, kay tuwa man sa bukid, bungtos mga olibo nag-ampo. Sila ra mga tinunan, naa gihapoy bagyo. Na kung kuha na itong pagtulunan sa ato karon, upanon nimo si Lord sa imong kinabuhi or dili, naa lagi nang pagsuway. Masurpresa pag yung ka. Makuratan pag yung, oh, unsa ni? Bisag, hindi mo nas Bible nga naa gina siya. Padayonon sa nato mga igsoon. Ingon ang verse 26. Pagkakita sa mga sa verse 25, ni anong pagkakadlawon si Jesus miapas kanila nga naglakaw ibabaw sa tubig. Naglakaw ibabaw sa tubig. Nag-apas siya. Bisag asa mga kung sa mga kalawom o sa kadagkong balod ang imong nahimutangan karon, tagbuon gyud ka sa Ginoo. O nasayod si Lord ang dapitan di gyud nimo kaya mo nang anhaon gyud kaniya. Mo nang relax ra ka diha. Relax lang. Relax lang. Mas madayag nato ang atong tinuoray nga pagka matinugyanon sa Ginoo sa panahon nga ingon niini. Okay ba ta diha? O padayon sa ta. Now, ingon ang verse sa verse 26, sa pagkakita sa mga tinunan kaya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok kayo sila o naninggit multo. Dadoble na yung hadlok. Pinahadlok sila ng bagyo, hadlok ko sa balod, di apag yung multo. Gagalakaw, ibabaw sa tubig. So naninggit sila multo. Murabag, ang imo nakitaan, kabalo ka mga igsuon, kanang nakay yatubang ang problema, o niya na pag yun iabot lang yung problema, makaingon kang lisuda na ni. Pero ang nagsunod di ay ang magsulbat. Kaya kang problema na, pero muna ay musulbat. Look at, Israelites, they're facing the kanang dagat ilang gatubang. Pero, so wala pa sila gatubang dagat na ay Egyptian gagukod nila. And then, pag-abot na nila dito, ay, mas dako nga problema ang ilang gatubang. And wala sila inalis nga kanang ilang gatubang mao'y gamiton sa Ginoo para motapos sa problema ang kasunod nila. Tama? Na gitabunan sa dagat. Sadyang gibuak ni Lord ang dagat. Unsa pa na kadako nga problema walay dili mabuak ni Lord. Ang problema ra nato di maplastar ang atong pagsalig sa Ginoo. Kay puro ta pamasin. Mo bitang na ay magdangop-dangop pag mga tambalan, mga Bisaya-Bisaya. Pagpakita man na nga walay pagtuo sa Ginoo. Wala pa nahingpit ang pagsalig sa Ginoo. Unya kung dili mahingpit, mahiusa atong pagsalig sa Ginoo, dili man ta tinuod nga mga magtotoo. Mo man ay klaro. Okay? So padayonon sa nato diha mga igsoon. Si Jesus mingon kanila, ayaw kamog kahadlok ako kini. So naay tingog nga imong madungog karon nga nagingon ayaw kahadlok. Sa tinuod lang, sa imong pagkamahadloko na dato na ka. Uy, hadlukan mo kay ka na 50 mil. Bakit mo sweldo nimo kahadlukan kayo ka? Ngayon sila na yung kadlok, bahala na. Buhi o patay, huwag tanay, bakos iya ka sa Ginoo. Amen? Sa pagkatinuod lang tungkol kadlok, daghan na disgrasya. No? Ni atong Biyernes ba to sa gabi
nga dunay batan-on nga taga Albor ba na siya or Baklayo Albor nya tagbuon niya iyang uyab sa Tagbilaran. Gadala siya og helmet do kabuok pero wa niya gitaod. Ibutang ra niya siyang siko. Sakto po na kay basig masusama ang siko. Ang uban butangan utan. Nga na ba? Pag-abot sa Baklayon, bisan og alanganin, gabi pag yun, ming overtake siya kay magsundo lagi sa uyab. Kamo mga uyab, og malit mo sundoon, kasoko ay. Buhaya man ka, giinan ka na ako, alas 5 ko mo off, dapat alas 4:59, di na ka. So, hulat doon siya, pakusok, overtake siya unya nasa gikay nagbo nga bunggo. Nilikay siya sa bunggo ug na lambo siya dito sa harang sa daplin. On the spot gyud patay siya. Na? Kanay mo siya hadlok ba masukok ni ron. Dali ani labang iro kalito break. Relax ka diha. Ikaw man ay nagbuot kinabuhi ang Ginoo man. Disgrasya siya tao. Nga patay gud siya. Ang uban nahulog sa tulay. At kabaluan na. Mga maayong panglawas. Di ba? Nakita mo sa una ni Lord. Ginhawa pag ako lang. Kabukad akong ilong. So, ingon si Lord, ayaw mo kahadlok, ako kinin. Sa verse 28, kaya naman kayo magduha-duha. Si Pedro ningon, Lord, di ko mo ito, Lord. Kung tinuod na ikaw ka na, palakta ko sa tubig nga na mo. Tisingan na to si Lord. Kana ba may Lord, kung tinuod ka, sulbaran eh. Di ba? Lord, kung tinuod ka, ingana, pag yun no? Kabalo ka mo, ingon yun ta, Lord, kung tinuod ka, kung di ta kayo tigbasag Bible. Nga naman, gisulat ang Bible, ebidensya, mga pruweba, mga pangitabo sa nang labay na tinuod nga na ay Diyos. Unya, kay ila man yung kasinatian nga atong basahon, aron ta mas kasabot nga na agay Diyos, magkinaon sa magkinabuhi. Muna ini abot pagsulay, di na kamayong, kung tinuod ka nun. Kung tinuod ka. Kanang dato na mo silbi nga, Lord, mapuburi na Lord, unya, ko ang kadato, kung tinuod ka. Hala, no? Bukay mo ulong baso, basi. Ay, intabon. So, ningon si Lord na sa verse 29, dali nga rin, mitubag si Jesus, busa, mikawa si Pedro sa sakayan o milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Imagine ang reaksyon ni Pedro pag naog niya. Niyawa ni unlod usa niya tiil. Look, James, tara mo James. Saba na, oy, kuasa na yung musang tiil. And then pag alsa na sa usang tiil, gikan sa sakayan, tubig na yun. Dili lang si Pedro ang na-amaze, pati ang nakasakayan na nagtanaw. Sa diyang ikaw mo salis Ginoo, mulakaw ka, ibabaw sa problema, dili lang ikaw ang mapadalanginan, pati ang mga nagtanaw nimo. Ang problema kay talawan tahan niya ang nagtanaw ko na ito. Christian, maka na siya, talawan lagi. Ang mugiro, bakba naman na siya, mugiro. Talawan mo lagi. Luoy kayo ta. Na si Pedro gusto ko niyang makalakaw sa gahom sa Ginoo because basahon na to sa tubig galakaw. Pero sa pagkatinood lang si Pedro naglakaw ibabaw sa gahom sa Diyos. Isa ko'y makalakaw ibabaw tubig walay gahom sa Ginoo. Kinsay magtuong ka ng hangin mosulod si mong ilong kung di pinagis gahom sa Ginoo. Ni ang ginhawa. Padayon na to. Lakaw si Pedro. Ingon ang verse 30, apan sa pagkamatikod niya sa kusog na hangin, nahadlok siya og misugod pag-unlod. Nahadlok siya og misugod nganong misugod siya pagka-unlod? Hadlok siya. Before siya nilakaw sa tubig, doon na pulong ngayang nadungog, ayaw kahadlok. Before ka niabot ang problema na kay pulong nadungog. Before ka niabot sa pagsuway, kay pulong nga nadungog. Pero ang pulong, baliwala na ito kay pulong mas ginawa, pero pulong sa tao. Basta pulong na sa tao, mauba.
Buang pare? Ano dayo? Pwede yun sa natin. So pagka matikod niya, once nga ang imong focus dili ng Ginoo na nakasbalot, unlod gyud ka. Bisan ning atong mga panginabuhi, mahimo nang balot. Maunlod ta diha. Mga tawag ni Lord ang atong pagka matinugyan sa Ginoo hingpit nga pagsalig or gyud makahatag natong tinuod nga kalinaw. So nahadlok siya og nagsugod pag unlod. Kana bitang atong kinabuhi magigsoon mag-inang imbis na sulbong kay kas pagpangalagad. Ang hinay-hinay na kayo ninyo na ka-ok-ok. Kaya ito ay mas balod, gatanaw. Padayon sa nataw. Musa, misinggit siya, Ginoo, nawasa ako. Maunang tuyoon ni Lord, nga paunluron ka, kaya wala ka ni Lord ng tanaw. Ala no, sakpan. Subayat ka ni Lord, paunluron ka ni Lord, kaya wala ka ni Lord ng tanaw. Uy, by the way, nakisulti po ko sa akong kaugalingon ha. Nabasig, kung para po, igo na nila, nakko na, igo! Apil ko, oy! Tansiyam naman ko, ano ko kay apil. So, naghinay-hinay siya gundod niya, isinggit siya, tabangi ko. Sa verse 31, diha, gikuptan siya ni Jesus, o gibira, o mingon si Jesus kaniya. Pagkagamay sa imong pagtuong, ano nagduha-duha ka man? Dito speakers, ingon siya, asa naman yung pagsalig? Dili ningon, gamay na si imong pagtuong, kaduha-duha pa dyan. Basta man gamito na kong pagtuo or kamaong kumulangoy. Kaya mananagat pa na Pedro. Master niya mananagat pa yan eh. Kisam dari mananagat di kamaong langoy. Mara bukan niya itong dagat. Katuhod ng pastor na nakop tulingan. Nagatuhod na nakop tulingan. So si Pedro kamao siyang managat. Master siyang mulangoy. Siman ni siya, siman. Pero paminaw, naay mga time ibutang ka ni Lord sa usa ka malisod nga sitwasyon na bisan sa imong abilidad o kamaayong tao di na nimo magamit. Aron nga mo sangpit kas Ginoo kay kung ibutang ka na sa sitwasyon nga makaya ra nimo, magsalig ra kasi imong kaugalingon sa imong abilidad o dili na sa Ginoo. Muna nga imong kalinaw na aron nimo, gikan ra nimo. Bungas imong paningkamot. But dili gikan sa Ginoo. Mas masamta na ito niya. Napata? Nagwantahan lang ang gamay. Ningon diya. Pagkagamay sa iyong pagtuo nganong nagduha-duha ka man. Pastor, sala ba na yung magduha-duha? Kitang tanan, mabot gid sa time na magduha-duha ka. Especially di ka tigbasa Bible. You know what? Ang Bible, kanunay siyang nagpasidaan kung sa imong buhaton. Kung sa imong himuon. Na diha. Sinikabot ang sitwasyon na nakay pulong. Muna ako himuon kay mong nagisulti dito si Jeremias. Diba? Ari na ta. Verse 32. O nisakay silang duha sa sakayan, o niya mihunong ang hangin. Mihunong, nalinaw. O niya, ningon diya, ang mga tinunan, nga dito sa kayan, nanimbak ang Jesus o mingon, ikaw gayon ang anak sa Diyos. So, parang sinabi ni Lord, kayong 12, kamong 12. Sige mo kuy-kuy nako, pero wag pa mo kailakay nako. Adto tas tubig, kadito nako ipaila-ila akong kaugalingon. Kinahanglan mong mag-adto tas bagyo. Kinahanglan naapot sila, mga bagyo. Na? Aron mo makailan ako? Sige lang mong kuy-kuy, buo mo kailan ako. Sige. So, adto tas lisod nga panahon. Adto tas lisod nga kahintang. Adto tas panahon kanang dapit nga kanang kamo sa inyong kaugalingon, walay mahimo. Aron mo makailan ako. So, si Lord usahay magpaila-ila nato in a very difficult situation na atong agian. Kanang lisod kaayo, diha magpaila-ila sa Lord. Para to si testimony ka ganina. Nya, kunyari na wala. Ni Salom ra balik, pero kaya na may taga, ma'am. Para dito ni mo, ma'am. Kabalo ka, para gina ni mo. Biisan pag, nun sa'yo may tabo, may mo dyan. Kaya nga naman, intended naman ni Lord para sa inyo. Amen? So, ibanos ang kalinaw. Ininduha, kasugilanon nga itong ikuha. Dito sa Lucas, o din sa Mateo, gipakita ni Lord na ang ka-expert sa tao kawang. O, ang tinuod lang yung maghatag o kadaugan na makaabaton kag tinuod nga kalipay o kalinaw, walay lain ang Ginoo lang. Balikon nako, wala kay butikang maadtod nga papalita kog 500 ml na kalinaw. Dai. Papalita kog 250 ka ml nga tinuod nga kalipay dai. Wala gyud. Naara ginas Ginoo. Now,
In our darkest time or our difficulties, kanang kangit-ngit nga naabot sa itong kinabuhi, mauna ang time nga paduulon ka sa kahayag. Kinsa kahayag? Si Kristo. Karon mga igsoon, samto na to ni, na kay si Kristo roman ang makahatag og tinuod nga kalinaw. Ang kinatibuk-an nimong kalipay, confident, pagsalig o pagtuo, ibutang diha kang Kristo. Ayaw na sa tao kay ma-disappoint you ka o sa tao ni mo ibutang. Ayaw ni pastor ma-disappoint ka. Promise. Promise. Kadigyo ka kakita og pastor na anghel. Siya gani ang pastor. Sabi, pastor, kaniya to, kailan gyud sa kasaka karon na naisungay sa saka. Ayaw po kagukol niya. Padayon sa ta, amen? So, ang atong confident at ang ibutang sa Ginoo, we have now a new kanang leadership sa atong nasod. Naatay bag-ong presidente. Unity team pag yun. In other words, walay mo supak. Kung unsay buhaton na nga presidente, support ni Vice President. Unsay kuan plano ni presidente, suportaan nga na. Nya, ug moabot na sa kuan indot na yan. Dinipot sa buhol, pray lang ta. Pero ang atong confident, wala gapon nila. Ano man, si Lord naman yung makahatag, tinuod na kalina. Di mo namin yung kakoy yung presidente, walay Chinese nga manulong, makigera ninyo. Kung ako'y yung presidente, wala may nga na. Si Lord naman siya makahatag o kalina. Nakasinabot, ane? Now, sa Bible, mga igsoon, doon ay prophet nga ang iyang pangalan, si Ezekiel. Ezekiel, the strength of Yahweh, ang iyang ngalan, meaning, ang kusog sa Diyos. The strength of Yahweh. Si Ezekiel, batanon pa siyang magwalali nga na-assign na magtudlo sa kinagahiag ulong katawhan sa Israel. Ka nga, gidalangat to sa Babylonia. Naminaw pa ba ta? Now dito sa Babylonia, doon ay daghang bakakong propeta. Kinadaghanang bakakong propeta dito sa Babylonia. And then nagsulti sila mga kind kayo nga word. Nindot kayong paminawon. Nga kanang inig makadungog ang mga Israelite, mabuhi ang ilang pagtuo, pero mga matay raday sila sa umaabot. For example, ingon si Lord Ezekiel, ang Israelite 70 years pa sila nga makasinatig pagsulay kalistanan nga pagdaog-daog, paglutos, pugson sila nga naa sila sulod sa Babylonia. But after 70 years Ezekiel, Jeremiah, muuli niya sila balik silang nasod. Anang time mapadatuon ako sila ayok. Tagaan ako sila kalinaw nga di masabtan. So, mo ni ang gi-prophesy ni Jeremiah and Ezekiel. Ingon si Ezekiel, mo ni ang may tabo. Pero mas daghan man ang nagwali o kalinaw. Ningon dito, oh, katawhan sa Juda, sa Israel, kakaroon ni as Babylonia ang mga bihag. Ang Diyos na nagbuhat sa langit o sa yuta, nag-ingon, sunod bulan, mamauli na ta. Sunod tuig, mamauli na ta. O inigbalik na ito, malinahon ta, muuswagtag mo na ito pag-ayo. So mga tao lipay, nadasi ko kaayo, pero kahit di man to, gikas Ginoo, kaya ang gikan sa Ginoo, guol, makasakit kaayo ngayon ang paminawon. After 70 years pa. So, nisalig sila sa gisultis mga bakakong propeta. Wala na sila nisalig ni Ezekiel nga gipadala sa Ginoo. That is why nga naa sila sa kagulian, misamot pagyud ka grabe ang ilang kasakit. Mo ning gipadalan si Ezekiel gipatingog sa Ginoo. Tanawa ha, unsay gisakit ni Ezekiel. Tanawa unsay gisulti ni Ezekiel. Ezekiel chapter 13 verse 10. Ezekiel chapter 13 verse 10. Okay. Since they have led my people astray, saying, peace when there is no peace. When someone builds a wall, they plaster it with whitewash. Apila sa verse 11? Nasa verse 11? Therefore, tell those who plaster it that it will fall. Mahulog rani. Sa Bisaya, mga itsyon, mabasahan niya siya. Kining mga bakakong propeta, gipasalaag sa mga mini ng mga propeta ang akong katawhan, pinaagis pag-ingon kalinaw, bisag walay kalinaw.
Sa dihang nagtukod ang katawhan o kuta, gibulit nila kini sa maong mga propeta. Sa minasa nga lasaw kaayo. In other words, ang ilang kalinaw, ang ilang expectation, naas tingog sa tao, wala nagagikan sa Diyos. Maubitang inig mong barog ta dinis tubangan pulong sa Ginoo ning atong isulti. Sakit man ning paminawon or makapalipay, aton ning daw aton kay mao ning makapalig-o nato sa mga po. Naapabata? So, ang mga propeta, grabe kayo, naay kalinaw, dako kayo. The Lord says to me, pinaspik in tongues, the Lord said to me, the Lord has spoken. Siya na ba? So, tuupod din sila, tuupod. Pero kay ang gipanulti ani nila, makahatag man nila dugang kasama. Kabalo ka kung sa gisulti nila, maoy ni patay sa pagsalig o pagtuo o paglaom sa mga Israelite nga gamay na lang kayo nga nahabilin. Imagine, nagikan sila dito, gipamatay ang ilang mga kaubanas, kinabuhi, gipangsunog ilang panimalay, gigubay ang syudad, ang ilang mga tanuman, gitabunan ng mga bato, ang mga tapay, gitambakan ng mga bato, and hopeless sila na gamay pagtuo, nga nana sila sa Babylonia, luwason sila sa Ginoo, pero na yung mga bakako nitong prophet, nga nagsulting, mauni, so nisalig sila, uwa man natuman, namatay na hinuon ang ilang pagtuo. Niingon na noon sila, wa na gid ay Diyos sa kinabuhi. Mas maayo pa ning Diyos sa Babylonia kay tinuod siguro ning paswerte ni mas swerte unta eh. And that is why perting si kuan ni Lord. Wa nay kusog, wa nay paglaom, wa nay kusog, wa nay paglaom, wa nay tinuod na kalinaw ang mga Israelite. And he said, from now on, ang imong pangalan Ezekiel, because ang pangalan nimo nagsulti nga ang Diyos mao ang kusog. Lakaw ato ang katawhan, sultiin sila. Muna natin awit, ikaw ang kusog kanako. Kalipay o ang Ginoo na. Ang tanan ng pabukat nato. Mga balatian, mga pangitabo sa pamilya, mga lalisay. Uy, managti ayon, ako mong sultian, na gitawag og language of love, naisbutan na sa pungway. Daddy, unsa di ay imong language of love? Iyo mo, unsa din ang language of love? Kung sabot, first time sa ko'y dulong. Siya ka naman, for example, ang uban. Ilang isyo ang ilang love sa ilang partner, pinaagi sa, mukay sila kanunay, namingon na kanunay, binitan ka magkakaw sila, ano ang mga language of love? Ilang lutuan, huwag mo galuto, ano niya? May nga ko ang binabata, luto. Luto sila yung language of love. Ikaw na aman, daghan kayo. Kinadaghanan? Kanang language of love, mga ito, dapat na agad na kanunan. Hindi kayo maratag doon, yung partner o na, kay tuyo. Kaya kung sikwita. Ano man? Lakaw ko, karon kay, wala ni gawas ko numero. Hala. Namusta pa na gapo, no? Bantay mo na, simnong mo nila. So, ingon siya nga, nagwalis sila kalinaw, mawalay kalinaw. Imagine na, grabe yung pagkasala, na kalinaw. Nga nagwali yung kalinaw. No? Baliktad, no? Kamalo man si Ezekiel, nga paamtangan ang Israel, tungod kay, grabe kayo. Imagine na, 492 years na wala nila gitagad si Lord. O yan, ang giwali yapon kalinaw, panalangin, natas Ginoo, mo, swag na kayo! Hallelujah, amen! Nagit mga tao. Nya kadi mo tumay tabo. So ang mga tao naluyag sa mo. Nawad at paglao. Munang magbantay ta aning tamis kayong papanulti kay usahay. Maka-diabetes. Madiabetes di ay. So gipasalaag nila ang katawan. Gipasalaag nila ang katawan. Kini mga muni nga propeta nagpasalaag sa akong katawan. Pinaagi sa pag-ingon ay kalinaw, bisag ko'y kalinaw. Nga naman, kamo mga propeta, kamo mga pastor, ministro, pare, bisya, kung sa padagma, wala ni mo ang kalinaw na sa Ginoo. Mo nangangatong iwali si Kristo ang tao magtukyan diha sa Ginoo karong nasa tinuod na kalinaw. But unya masabtan pag nato ni kay ngato bagyong nasabtan literal. Nga wa kay problema ang gatubang ay kalinaw. Mali. Ang kalinaw ang ingon ni Kristo ngayong yatag, nga bisag naa ka ng problema, natulog ka sa sakayan nga giuyog sa balod. Muna'y
kalinaw ang gusto ni Lord natong maangkon. Pero mayon kang nakay problema mo na di ka malinaw, natural. Wa kay kalinaw des Ginoo, pero nakay problema niya na malinaw nga kung ka, di na naimong kalinaw kay iya nas Ginoo, kay natural ang tao pag may problema mag-ol. Pero kung naay problema pero kira ni si Lord ay bahala, si Lord ang reward ani, ang ganti ani, ang banos ani, ang kalipay na. Kana dili na naimuha, di na po na pinalit na kalipay, di po na gikan sa tao. Gikan na sa Ginoo. Imagine na mga igsoon si Haring Saul sa dihang nga ay dako natagak na siya sa depression. O niya wa na gid siya kalipay. Nanawag siya mga performer nga musaya ra siya malingaw. Naati ko tayo ng magic ba? Tanang mga TikTok gidala na siya ang tubangan. Pero ang nakahatag na niya kalipay ang Ginoo sa diha nga si David. Alagad sa Dios diha siya katubangan. In fact, ang gitugtog ni David o ang si David mismo, dili mo tinugdan sa maong tinuod na kalipay o kalinaw, kundi ang Diyos na nag-uban kang David. Si David usap may kaguliang, may problema, kada adlaw makibtanay o ngipon sa leon. Pero ang confident ni David, tras Ginoo, siya na kuno sa dito, nagbantay pa sa dagang yung mga karnero. Iyang mga igsuon tuwas gubat, mga sundalo, siya diya nagbantay sa karnero. Ang iyang mga igsuon ka-underestimate niya. Wa makahinungdan. Laka mabantay ka karnero. Wala sa kabalo niya mga igsuong sundalo na si David mas dako ang iyang gubat kaya ang iyang yatubang dili mga scout ranger. Dili ako sayang, dili impe. Ang iyang yatubang mga ngipon. Takas ng ngipon sa mga manunukot ng mga leon. Pero sa diyang grabe na kayo ang kagulanan ni Saul. Wag yan nakapalipay si David gitawag. David! Nangandoy ko yabak namupuyuban kanimo. Wala, namiya kayo, no? And dito pa nabawaan nga ang kanina gyud wala gyud sa bisan asa, bisan unsa o bisan unsa pa imong naapon ang kalinaw na as Ginoo. Ang Ginoo ra yung kahatag ani. That is why daghan kayo mo pasalig nimo. Like what happened to Ezekiel chapter 13. Nga ang katawhan ginalamian ang ilang mga pasalig nga nadawat. Pero naghatag Ginoo nila kadugang kagulanan. But sa diha nga ang tingog ni Ezekiel maoy madunggan. Kay kung imo ning tiwason og basa, niingon man dinhi, for 70 years magpuyo pa mo dinhi. Pagminyo mo, musanay mo, unya pagbalay mo dinhi og pananom ka mo kay si pinta pa katong igusa mo mauli. Pero kaya mo ba mga propeta? Today is the day you have made. I am free to run. Wala man nila tudluin nga magpaubos ka nakasalata. Na anita mo niya itong himuon. Kaya maabot niya ang kadaugan ng kalinaw. Ang ilay na ang gisulti. Today is the day. Makabalos ali taga Babylonia. Mudato ta, mauswag ta, mo ning gisulti Ginoo. Sapagkat tinuod lang wa nagsulti ang Dios diha. Natay gisulti dili gikas Ginoo maghatag na nato kagulihan. Musaad ganitang dili conviction sa Holy Spirit sa atong kasing-kasing, kana nga saad mudala na siya og kagulihan. Mga before ninyo naangkon ninyong mga asawa, mga bana, daghan mong gisaaran, no? Mga ba, ang asawa po, pila po mong nisalig o mga saad-saad. Nakabalog yung kama, ang ginuwag yung makahatag. Ang ginuwag yung makahatag o pinuwag yung mong kalipay. Nasabta na to? So, Jeremiah ang mga igsoon, si Jeremiah, mas masabta na to, maog gihapon kay pareho sila ministry. Na ilang pasabton og ayo ang mga Israelite nga may nahitabo ni tungod sa sala sa mga Israelite. So si Jeremiah mga igsoon, iyang giklaro pagsulti in Jeremiah 29 verse 9 na ang maong mga propeta dili sila mao ang maghatag og kalinaw kay sa pagkatinuod lang ang ilang ipanulti puro mga baka. Napabata? Tanan mayon baka. Tanan ilang gipanulti sa mga katawhan baka mga igsoon. Ingon diha Jeremiah 29 verse 9. Nagsulti ka ninyo. Nagsulti ka ninyo og mga baka, ginamit ang akong ngalan. Kining mga propetahan. Wala ko sila sugo. Ako ang Ginoo mo nagsultiin.
Because ani na time, si Jeremiah ra gyud ipakigsultian ni Lord. Jeremiah sa Lord. Si Jeremiah sa gyud ipakigsultian ni Lord. Karon kay mas daghan man ni sulti nindot. Kay Jeremiah nga pag-isulti for masakit. Imagine na 33 years niyang wali, hangtod na dakop siya, niabot na 40 years nga wali, wagay nitoon niya. Bisan ang iyang amahan nga pare, wa nitoon niya. Pare na ganit. Grabe kinatibukan nga katawan ni Jeremias. Nagpastor siya sa nasod. Tana iyang ginisakupan, wag gud may nanumbalin siya. Batua sila naminaw aning mga bakakong mga propeta. Munang ningon si Lord, ang ilang gisulti kanina makadaot. The same thing sa gisulti ni Lord ngadto kang Ezekiel. Kay kini mga propeta, thus says the Lord, thus says the Lord. Nagingon ang Ginoo, nagingon ang Ginoo. Pero wa gid nagsulti ang Ginoo. And listen ingon diha sa verse 10. Nagingon ang Ginoo, hindi katapos sa 70 ka tuig, nga akong gitagal sa Babylonia. Luwason ko kamo ug dadon ko kamo balik sa inyong nasod. Sumala sa atong gisaan. So mao na ni ang pinakatinuod. Mao bitaw nga pagkabalog yun nila sa tinuod nga kahimtang nga 70 years pa man daay ta mauli na nagmalinawon na sila. Bisan tuod og daogon sila dito, payokboon sila bisan di sila gustong muyukbo. Di sila hatag kapahulayan, pero malinaw na sila kay naa naman sila concrete gahi lig-on kaayo nga mga pulong sa kasiguruhan sa umaabot nga nadungog. So naa na sila kalinaw. Sige lang, abang taon na nato ni, dali ang panahon, mahumano niya ni, praise God. Ano ba? Di kayo naasas problema, imo siyang ulog-ulugan, kasabot mo, pulong ulog-uluhan ba? Kana ba ang istorya kag, nasa goal kayo siya, ay, yun na, talita, ilinaw, kanta-kanta na ito na. Di mo na mao! Dapat mo yung ka-brad, sister, na ay proseso ang Ginoo nga moagi tag mga kagulanan. Naapoy kalipay. Karon nga naa kas kagulanan ingon ang sansago magmainang puunta. Yan. Ato ni ampo. Salit itugyan na sila. Nga naman unta. Pero sila lahi. Munang ningon sila nga mga bakako ni sila. Listen, dili mo yung karon dayon 70 years pa, timanin niya 70 years pa nga makauli unya mo. Sa inyo unyang pag-uli, dawaton mo na ako, panalanginan mo na ako kayo, kining mga nasod nga nasa inyong palibot, makasaksi sila unsa ko kagamana kay mahigugmaon nga Dios nga nagatiman ninyo. Munang isumpay si Lord sa verse 11. Listen to me. Kita tanan verse 11 ra kanunay gini-memorize nato. Muna saat Ginoo. Pero wa kita kabalo nganong misulti si Lord ana. Ingon si Lord sa verse 11, for I know the plans I have for you. No? This is the Lord's declaration, plans to for your welfare, not disaster, to give you future and a hope. Sa Bisaya ang mga igsoon. Ingon siya diri sa verse 11 kining Bisaya, maklaro na. Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. So muna nisulti si Lord ani. Nga naman, daghan naman kayo nisulti nila. Nga mauni. Pero si Lord, right na sayod. Bisan pa ka na bitaw mga ay imagine na lang. Salamat sa hatag ani no. Imagine na lang ning akong gigunitan bulang kristal ni. Unya na ay mo pakirig-kirig magiingon diha mga igsoon. Ano magpatagna bitaw ka? No? Madam Auring Muyam-yam pa ka Domingo karon, nabong karon, musimba karon, ulit ni mo ron, away mo ron, matulog karon, madlungon karon, maruman karon. Kamatay man ang mga yam nga puro karon-karon. Unya na bulang kristal nga ingon ana dito, di mo kalito ingon. Magbantay ka. Kay madasmagan ka og mahal kayong sakyanan. Pero di ka maunsa. Ang driver anak unaog mo na yung mabana nimo. Wala! Gahulat sa kalsada, asam na baron! Ang uban atos baraha. Pag napakita ko sa imuhang palad. Unya, kuha na baraha, ipatong sa palad. Pag-ukab sa baraha, alas. Mahimo kang presidente sa itong nasod after 20 years. 110 na may
ang edad. Hala, no? Imagine na, mahimo sa presidente. 130 na yung edad mo? Sabi yung, maraming ko sila ako lagi na sayon. In fact, bisan pag magtiayon mo, nag-ipon na mo 40 katuig, di gyapon ka 100% nga nakaila sa imong asawa. Imong kumbana, wakay nakaila ni mo. Matinga ka kada tuig na ibago. Karon pa rin kinaiyaha ba? Hello? Ukap-ukap na iparahan ang buonin niya. Nindot kayo kay may mukhang presidente o niya. Ang China, ang Russia, ang Korea, magbuhis sa Pilipinas sa panahon ikaw na presidente. Wala, lumias pa sa akin. Pag human yung patag na, nigawas, nahulog sa danan, patay. Nahili mo presidente? Ikaw sila nakura lagi na sa ngayon. Nay mahimalat. Ha, mga sugarol, para na ako yung amen. Pangangkon mo ba? Di pangangkon, oy. Yung mga sugarol, inganaon na ng manok. Tanawon ng himbis sa tiil. O silabot sa tiil. At tara na, tunuin. Kanin mo buno ni Catrice. Hinungdan. Oh, napay mananong nga. Oy, mananong ka kay tibuok. Lingin ang bulan. Bagyohon gapon, magapon na ani. Napay inigtanom nimo sa kulig kuan atong palihian. Agoy. Nus apa mata makundang aning atong pagka Kristohanon nga magpaling-paling mga igsoon. Ano dili mo nato himusahas. Desisyon na pinagis pulong sa Ginoo. Lord, nag-ingon kasi imong mga pulong. Imong gisulting nato kang Jabes. Imong i-extend ang akong teritoryo. Imong usbol akong pangalan. Imong kong iangat, O Lord. Tanong. Pagkaugmag ikaw kanding. Ayaw na. Saling nas Ginoo. Itong yun nas Ginoo tanan. Kabalo ka. Kining mga totoo, pagpakita naman ng wala pa kay konkretong ligon nga relasyon sa Ginoo. Munang sige kang ma-offend. Dako kong harvest ani kay akong gilihiag yung ani. Unya kay giudit man, naa ka na harvest. Asa ba rin mo lihi-lihi? Nanagpa ni Odet? Wala oy. Ang naghatag na ko kasiguran ng Ginoo. Muna ni mo siya sa verse 29, ako rin nasayod. Imong banawa nasayod, imong asawa wa nasayod, imong anak wa nasayod. Ang imong professor wa nasayod, ang imong employer wa nasayod, o imong uyab wa nasayod. Walay nasayod, ako ra. Ako ra gyud. Wag ay nasayod si Lord. Okay pa ba tani ha? Unsa may plano ni Lord? Ingon siya, plans for your welfare. Sa lain nga translation siya, plans to prosper you. Naadi ay plano ni Lord nga iangat ta. Pero kadi ka pwedeng iangat ni Lord kung dili ka iagis proseso. Naalagi process. Tanaw Joseph. Hulog sa tabay, baligya, tentasyon, presohon, butang-butangan, presohon, kalimtan. Pero kasi Lord na may planong iangat. Bisan, pag-ibutan kas presuhan, o iangat ka ni Lord, may makabuot ni Lord. Tama? Kanang plano ni Lord, kinanindutan yung kayo mga igsoon. Ako rin yan nasayod sa kong plano, ingon si Lord. Now, kay si Lord raman di ay nasayod, kung imong itugyan sa Ginoo tanan, diha pa magsugod na naa kay tinuod na kalinaw. Di na, Lord, di na ko mo fight, ani, gikapoy ko, ani. Ingon ka sa Lord. Ingnan ba din ako ka i-fight na? Nga akong tawag mo, masalig mong kanako. Ikaw, Pedro, ingnan ba din ka na ako langoy? Nga akong gusto mo, sampit mong kanako. Ginan ba't ikaw at tubangan na, kaugalingon mo ng bagyuhan na ka ng balot. Ang imo, masalig mong kanako. Sa kagulihan sa kinabuhay ng mga igsoon, test, exam, pasulit, pagsulay, kontinuod bagyutan magsalig sa Ginoo. Okay pa ba ta? Okay na ta diha? Napalain. Ingon siya padayonon nako. Unya, ako lamang ang nasayod sa akong laraw alang kaninyo. Manang iyang giprangka pinaagi kang Jeremias o pinaagi kang Ezekiel nga, do not put your confidence to ini mga humot o baba. Ayaw dia ibutang yung pagsalig. Arin ako. Ingon si Lord. Ha? Okay? Kay ako rin nasayod sa kung plano ninyo.
Okay? Anong nasi mutupad? Na si Lord ay nasayod si Emplano para nila. Sulti yun. Na si Lord ay nasayod si Emplano. Even kami sa among kagalingon, si Lord ay nasayod sa among plano. Tanawa ha, nag-pray mi sa Ginoo. Usually kami mga pastor mo, dyan ay among prayer. Bisa na akong pastor puron nga may nag-disciple na ko. Hanggang nagkaampo siya na, Lord, tagay mi kagalingon po yanan. Ang among kagalingon yung buwanan, kagalingon mo. Yuta doon, nag-pray na. Pero kung imo ng tanawon, mura kang makaplano kag imo kagalingon no. Tigom po, paliton ako ni, tangan ako ni, ano? Hala kay kasi Lord, ingom siya ako may nasayon sa akong plano. What if ingon siya? Okay. Sige, na-blessing. Nya di na ito para anak. Example na niya. O, paliton ako ni yuta sa atbang. Karon, napaliton ako ang yuta sa atbang, i-process ang mga papel. Kaliton kong ibot ni Lord. Ari, naputas dumagiti, manarbaho, pastor. Ay, napo mo kayo i-process ni Lord. Nya ingnon ni Lord, sama kang Abraham, biyahin tanan, way, lingi-lingi. Nasakitan na po ka. Mabitaw nindot kayo, makagantas plano sa Ginoo. Kaya tinuod kang naay kalinaw. Tinuod kang naay kalinaw. Magpadala mo tas kabalakaw, saon maning ugma, saon ni Sir Simana, saon mo na, nawag yun tayo kalinaw. Pero ang giingon na ni Lord, itugyan niya tanan. Kaya nga naman, si Lord ay paagi, ikaw rin wala. Ang problema, wala ka rin tayo paagi, di pag yun ta mangitas paagi sa Ginoo. Monay kuya. Ingon pag yun siya sa verse 12. Unya mo sangpit ug moduol kamo kanako ug mag-ampo kanako tubagon ko kamo. Musangpit, moduol ug mag-ampo tubagon. Musangpit, moduol. Tanawa yung verse ha? Tanawa verse 12. Kaya basin ang inyong verse 12. Basahin ang verse 12 diha basin ninyo diha nga ug unya magpagulbol, magpamalikas, ilang kahintang. Tanawa, pareha ba ta? Pareho, gisulti? You will call to me and come and pray to me and I will listen to you. Ganun dili naman ni Mamina si Pastor Nato. Ganun dili naman ni Mamina ang bana. Ay mga bana, pasaylo ka ha? Giingnan ko sa ako sawa gabi. Nalipay ko, siyempre nalipay ko ma'am. Ingon. Kabalo baka nganong ang mga bana mo ay sultian kanunay sa mga sikreto. Lipay ko pagtubag. Ngana ko niya. Kaya mga bana mong go, dili na sila manabi-tabi. Dilipay ko. Siya, sakto na di. Yan ang pailaing rason na di. Kaya mga bana di mamati. Nakuhan ko nga. Naawag sa motor na. Napalay pamig-isa dito. Naasa na ras mami, igo. Paminaw na kayo, may. Lipay ko kay ang pangutana. Kabalo ba kang nga mga bana mga oys kanunay ngayang sultian sa pinakasikreto sa mga asawa? Ingon ko, kasi siyempre ang mga bana, mga lalaki, di mo na magtabi-tabi. Hindi mo na man-chismis. Di mo siya, number 1. Dilipay ko. Pagkataon, isumpayan. Pero ang ikaduhang rason o pinaka-maugyoy rason ay mga bana di maminaw. Masakitan yung kuha ng grupo ito. Naugyoy. Baktas ng saka Lourdes. Nagkatawaan na imig sa motor. Ay mga bana, maminaw mo taway. Gusto naman atong tingog ka na yung paminawon. Kami po mga bana, tagsar ng tingog. Hindi pag yung paminawon, bantay man ha? Kaya kung na yung bana nga gabi ka istoryador, murag laki lagi ka, nga na ba? Sumusangpit kamo kanako, mag-ampo kamo, tubagon ko kamo. Ang verse 13, mangita kamo kanako, makaplagan ako ninyo sa diyan kinasingkasing ang inyong pagpangita kanako. Muna mo simbata kinasingkasing, bubasa Bible kinasingkasing. Dili tinuhod-tuhod. Ilok-ilok. Ano ilok-ilok? Ilok ang Bible. Kinasingkasing nga pagbasa, kinasingkasing nga pagsimba, kinasingkasing nga pag-ampos, Ginoo. Kinasingkasing kamong muduol diri nako. Ingon siya. Sa diyan kinasingkasing ang inyong pagpangita kanako. Makaplagan kayo ninyo ako o ibalik ko kamo sa inyong nasod. Diyan ang to. Now,
Nasabtan na ba nato ni? Sa pagkadungog nila sa promise sa Ginoo, kabalo silang pantuson pa sila, muagi sila, grabing kalisdanan. Pero naa na sila tinuod nga kalinaw, nga naman, naa na sila word nga gitagaag assurance. I said to Mama, Mama, every time na may tabo, ang akong kasing-kasing mauni. Bukat kaayo nga ang conviction na grabe yung kayo, ma. Pero karon ang nasa akong kasing-kasing, grabe kayong kalinaw o kalipay o excited ko sa umaabot. It means, malabang ni mo ni nga balod kini nga bagyo ug mobanos ning pinakadako kaayo nga ganti. Kisa may naghatag na si Lord man. Kabalo man ta ang Ginoo mo ay nagkontrol. Even mga higala ni Daniel gibutang sa kalayo wala naon sa si Daniel gilawog sa leon wa gikaon. Pero imagine kita Leonardo of Leon murag hurot sa na. Murag pinsan Albertos. Hurot the guy siguro na. Murag hurot yun. Ilawog ka sa leon. Ilawog ka sa balatian. Ilawog ka sa walaon. Pag-iyon kag tubig sa mga problema. Tawag ta sa Lord. Lord, tagay ko kalinaw human unya ni enemy. Karon, sabto na to ang tinuod na mensahe sa kalinaw ug mauni ang last. Palakpakan sa nato si Lord Ben. Na-attend dito sa sa Valencia. Pag human og wali, grabe lang sugang pakpak. Kay abi nila na bless na bless sa wali. Kusog day kasi lang namakpak, kay excited na sila sa sunod na banda. Sakpan! Labi na kag mangwali, itata offensive gayo, pagsugod lang daan na marag. Kamo, klaro kay mga dagboy nyo. Sakit kayo na. Paminaw mo pag ayo kay last naman eh. Last na eh. Manang namakpak ta kay last na no? Oh, Isaiah chapter 11 verses 1 to 9. O mamaulit na ta. Ningon diha. Isaiah chapter 11 verses 1 to 9 verse 1. Ang harianong kaliwatan ni David mahisama sa usa ka kahoy ni putol. Osbon ako. Ang harianong kaliwatan ni David sama sa usa ka kahoy nga putol. Nga naman to. Lord, na naman ta kalipay, na naman ta ang kalinaw, na ang grabe Ginoo nga kadagaya. Nga nung kalit ramang naing-ani, Lord. Gisulti ng daan sa Bible, nga kalit na siyang maputol. Pero kung galing maputol, ayaw ka pala ka, kaya niyon sa man, niingon diha. May sama kini sa usa ka kahoy nagiputol, apan, sama nga ang tuod manalinsing, motungha usab ang usab ka bag-ong hari gikan sa kaliwat ni David. 430 years na prophesy si almost usa nang tunga sa millennium. Usa na pagsulti 400 years. Gi-prophesy ng daan ni Isaiah nga matawo si Kristo sa chapter 11. Muning atong ibasa karon. Nakaliwat ni David. Nga naman si Joseph ug si Mary banay mas kaliwatan ni Judah kinsa kaliwat si David. Nasabtan na to. So, gi-prophesy ni Isaiah na ang grabing pag-uswag, ang grabing kalinaw, ang grabing kadagaya nga nahuktan sa paghari ni David, kalit nga maputol. Pero ningong ayaw ka doon, ayaw ka balaka, kay sama sa kalang iputol, musalinsing, it means, mubalik raon niya. Pwede ka doon lagi. Verse 2, ang Espiritus Ginoo anak kaniya, muhatag kaniya, kaalam mo kay balos, katakos, sa pagmando sa iyang katawhan, o mahibaw-an niya ang kabubuton sa Ginoo o makabaton siya kahadlok o pagtahod kanina. Especially kung CEO na kas kumpanya, you need wisdom gikan sa Ginoo. Kung leader na kas niyong puro, need ka wisdom gikan sa Ginoo. Leader kas komunidad, leader ka sa church, need ka wisdom para sa Ginoo. Because ang kaalam mo gikan sa Balang Espiritu, mao man ni ang gamito nimo dili man ang imong kaugalingon. Amen. Kabalo mo maison, please pray for me in tawon. Ayo lang gyud hukme. Si pastor, tagak-tagak, iampo dyan si pastor. Why? Nga naman. Tungod kay, kung kami dili, magabuhat mi dili na maoy conviction sa Ginoo sa mga, kami mo'y paninglan ni Lord. Mauna nga, pray na Lord. So, kami mo'y duklon sa Ginoo. Even sa paghatag ng mensahe ng Ginoo, di po kani.
Niya ito kong Valencia, invite ko sa camp. The testimony si Sir Rafi dito nga, grabe yung pagkahagbong, pag-abot sa pandemic sa iyang tanang gikalingawan. And so, nagluhod niya, nag-pray ko, nag-pray. Namuot lang ko kay, pagpatong na ko sa kamot na ay gihinluan si Lord. So, kulap, silak, nag-speak in tongues, nag-pray. And after that, nag-rest siya sa presence ni Lord. Na inidugol, kay hilutod. Kay kaino nila na kuyapan. Wala, no. Kasad din na kay ang Ginoo ng muhat. Nag-pray pa na. Nagrabe kayo. Nain ko nga. Kanang naay giputol. Ako dali-dali, sir, kay mag-pray po ko sa inyo. So, nag-pray po ko sa mga pastor. Kay diyan man po'y hagna na ay gikan sa Albor, Tagbilaran. Nag-pray po ko. Kunya, kami nga message ba nga kanang bisan o naay nawala, ayaw ka pala ka kaya naay sa lingsin. Hello? Naay musunod. Nya ang musunod anak kay bautang mas labaw pa kaysa kaning agi. Di ba? Munang kung siya nawala sa mong kinabuhi, sa dilam ka na musunod, mas labi pa naong nako. So, sa ingon ni anak nga paagi, mahugtan ganin mo ang tinuod na kalinaw sa Ginoo. Verse 3. Og malipay siya sa pagsugod kaniya, dili siya maghukom, sumala sa iyang makita o pinasikad sa iyang madungo. Kamautang, sama sa itong Ginoong Nidson, kung sa ito nakita, kung sa ito nadungo, dili ta, dapat kamautang mo balansi. Okay? Ako sa akong kaugalingon, pag basa sa pulong Ginoo, dapat kamautang mo balansi, maubag yun nila. Kaya mo dito kong hukom, maog yun eh. Mo niya ko iwali ba, igo yun nila sa tatak niya. Dili ba? Si Lord mo ang maghatag. So, wala pa dito na human. Pag ato na pa ito nga ka, ang wali nga kung ganda, di mao. Kaya pag abot na dito, mao ni iwali ha, mao ni iwali. Nahit naman ang ihatag sa Holy Spirit. So, anak, musunod ko sa akong natunaan ang akong kinalindutan na kayong preparation. Di ko musunod. Ato yung ko musunod sa usay, gisulti sa Holy Spirit. And kaya nisunod maka dito siya nanguhat og taman. Nakaingon yung ko, Lord, salamat mo ulit kong malipayan o mudaog ko. Kaya kakita, gigog tinuod na revival, tinuod na pagkabangon, tinuod na talipay. Human sa word. Nya di man to akong word. That is why ningon si Lord, ang inyong kalinaw, kadaugan, wala sa tao, wala ni pastor, naa sa Ginoo. Wala na ko. Ani Lord. Verse 4. Hukman hinuon niya sa katarong ang mga kabos, hatagan niya sa ustisya ang mga walay, ikapanalipot sa ilang kaugalingon, pinaagi sa iyang sugo, silutan ang katawhan, o mga matay ang taong dautan. Verse 5. Dira. Manduan niya ang katawhan sa pagsubay sa ustisya o katarong. Hello? Magtago-tago pagalita o maingotan. Hoy, paghinay bakit kalit niya mo aris pastor, sakpan ta diri. Magtago-tago pag ganay mag-ingon na si Lord mangyod maoy dili man si pastor. Ayo yung kahadlok ni pastor. Oy, ato mo sa Ginoo kahadlok. Kinsa man si pastor? Ikaw sa Ginoo lang si pastor daw isog magwalo dili kay dala man ang authorities follows Ginoo. Pero kabalo baya gyud ka nga og naatas gawas amigo gyud ta. Mag-basketball ta, magsikhanay pag ganita, no? Kinamiguhan. Sige. Ingon ang verse 6. Na mutipon, mo ni ang promise ni Lord na kalinaw og siray makahatag ani. Magtipon pagpuyo ang lubo o ang nating karnero. Hala? Ingon siya, ang lubo, ang manunukop, ang mapatay sa karnero o ang karnero, mag-usap puyo. In other words, ikaw o ang imong problema, bisag na ang problema, naagapon kay kalinaw kay si Lord may naghatag. Si Lord may naghatag sa kalinaw. Ingon pagyod siya, ang nating kanding o ang leopardo. At ang mga wala kay lang leopardo, mura ni siya kinadako ang iring nga puntik-puntik, kusog kay ning mudagan. Sunod ni siya sa cheetah. Kanya na pagyod ingon diya, ang leon o ang nating baka. Na? Kanabang ingon diya nga naa kay balatian, ikaw karon, ang balatian mo ang leon, ang nating baka mo ikaw, way ikasukol. Sa maong balatian. Pero nagtipon, naay kalinaw, gihapon ka, wa ka na balaka, wa ka na do, kay ka na makalinaw, hinatag gikan sa Ginoo. Klaro na? Klaro na ba? O ang gamayng bata, magagiya kanila. Na, imagine ng leon, giya ha gamayng bata. Verse 7.
Maghigalaay ang baka o ang uso. Magdulog ang ilang mga anak o ang mga leon. Magkaon lang sila dadami sama sa baka. Kung imong tanawon, may ison ka na ba, mabot niya ang panahon, nga ikaw magtotoo, imong silingan di magtotoo, di na mo mag-away. Maghinatagay pa mong spaghetti. Uy, mas dami, yung luto niya. Di na po maulo. Di na may mao. Kanalaan na dyan, tinuod na kalinaw. Karon, makuha ba nato ni sa atong balikangot? Dili. Imagine na ko lang, leon o kanang nating baka, pakuyugon, hindi na magkuyog. Pero si Lord may magbuot. Kanang imong gitanaw karon nga leon, sa maabot ala, mo na manalipon, mo manangyaw ka. Ay, gautas ko Tukon pa na ko. Ayaw ko nga, ano eh? Muna mo protect sa imo ha. In verse 9, ang batang masuso, imagine ha, 9 months pa ni kay kasuso. Magdula diha sa Pinoy-anan sa halas, nga malala, maghilang-hilang itong banakon. Magduwa o kubra ang ingon. Kakapako ng ulo sa aking kubra. Imagine ni nga kalinaw. Imagine ni nga kalinaw. Kung unsa kagubot ang Ukraine o Russia, pag mo ingon, Lord, stop! Di, si Kabulay, si Lord. Pag mo ingon, si Lord, hunong na ning inyong kagubot, pulihan natin yung kalinaw. Ukraine ayaw ng pagdumot, kaya nawala ni mo, dublihon ako. Russia ayaw nagsigit, panulong dito, tulion ka na karon. Pag si Lord mo deklara na gani, wala na mahimo ang tao. Tanang na judgment sa tao, pwedeng sakto, pwedeng dili. Pag ang judgment na ni Lord, wala na gata. Napa mo diha? So, imagine na mga igsuot. Kini mga bata daw ko ng masuso, magdula diha sa Pinoy-anan sa halas, malala. Ang mga bata ang linutas, mukuot sa lungib sa mga bitin. Imagine na yun nagkalinaw. Ako ka mga buhaya, mga nagdapling mga usak mo. Unya, ang makanding libre ng muduol dito sa daga sa tubig, mainog tubig. Jadi na awayas buhaya. Ingana ang kalinaw na ihatag sa Ginoo na to. Natuutag, mahuman kong eskwela, maning kamot ko, palit kong sakyanan, magtigong kong bilyon sa bangko, dako kayo nga balay, magninyo kong kinabutanan, magpa-research kong kinabutanan, tibok-libutan may akong ninyuan, runado ko'y kalinaw. Kabalo mga igsoon. Nasahin mo yung mga bana, maghilang ba? Ampot ka kalinaw, sige kag tagaw-taw. Pero nga nung katagaw-taw man na siya, pangatana ko tanong nga bana, oy. Ano yung katagaw-taw ni siya? Sabot mo katagaw-taw? Sige, yaw-yaw. Pero mga asawa, pagbantay po. Kaya usahay, ang mga ba naman dapat, pero di po nato ma-realize usahay nga ang ato dahil isulti, mas sakit pa kaysa sa ilang pagdapat nato. Ngayon nga naman, sakit na kayo. Nato eh, usa ka, akong wife, asa ka, ayaw ka offend ha, ma-offend mo ka ron. Ako na istorya. Ingon siya, Lord, nag-promise ka nga, usay ko pangayonin mo imong tubagon. Ingon na yun. Ang asawa nag-ampo. Ang bana di ay, ang bana. Tubagon ni mo, Lord. Ingon imong pulong. Ingon si Lord, sige, pangayo, usa ka butang. Ingon siya, Lord, muadto kog Hawaii, pero di ko ganahan mo sa kay barko kay malunod niya. Di po ko ganahan mo sa kay airplane, kay basig crash. Lord, karon dayon, himo itulay. Ingon si Lord, na, pag huna-huna sa akin, basig na apa kay gusto ko pangayoon ba? Huna-huna ako pila itong magasto na. Unya, anang paghimo ana, grabe kayo, imagine ako na, di ka dali abot Hawaii. Piyong-piyong sa siya, niya ingon na po siya, Lord, kini na lang Lord. Kanang, ngano nga akong asawa, yaw-yawan kayo Lord. Si Lord, ikalit ang ingon niya, na, unsa kalapad ang kalsada ang taytayan padung sa Hawaii. Na? Ang iyang ikadawang prayer, ingon siya, Lord, pasabta ko, nga naman akong asawa, yaw-yawan kayo. But ingon niya si Lord, pila ka gusto nga linya, kanang agianan padung sa Hawaii, imong gusto na. Ang ipasabot ni Lord,
nga masayon maghimog Hawaii gikas kalsada, Taytayan gikas Pilipinas padung Hawaii. Kasi sa pag-explain nganong ang asawa masigyaw-yaw. Okay na nag-gets na. Na? Pero sa pagkatinola, magsuri-suri ta sa itong kagalingan. Mga bana, check na itong kagalingan. Mga asawa po, relax po diha. I-check po na yung kagalingan. Ay, labi na sa mga anak. Mag-pray mo tag kalinaw. Mag-pray tag kadaugan. I-check na itong kagalingan. Himpit ba tayo nagatugyan diha sa Ginoo? Kasi yun kayo makahatag anak. Yara, sa verse 9, last na verse. Dili na sila magpinatyanay dito sa balaang bukid sa Sion. Di na sila magpinaakay. Di na sila maghinapakay. Di na sila magkasungayay. Dito sa balaang dapit. Bisan kita din eh. Naay mga tay. Huwag kakabalo ka na sa inyo ng sumutapat. Damay, bikil. Dako na ayon ako. Ha? O niya, hindi ka preparado, hindi ka prepare na. Dapat andam na. Martin, bantay ha, masikhanin mo na Jasper. May nga na. O niya, suod kayo mo. Diha sa mag-asawa, sa mag-asawa. Kinaklusan kayo. Na? Magkugos-kugusay, pag ikakwarto, kugusan ang asawa, dadan rin. Jiluson ng dua ka bata. Tinon, bitaw. Pagkahapon ba, gamay na nakaingon. Tutok ng manok. Wapa. Usa ba yung iwat? Oo, manok na, dituktok. Ya, abot na sa lain adlaw. Example, nihawan ni tabo na mo. Kanunay ni. Dili ni sila magpinatyanay dito sa balaang bukid sa Sion. Sa Dios, unya, kay ang kahibalos Ginoo mulukop sa tibuok kalibutan sama sa tubig sa kadagatan. Kabalo ka kung sa kahibalos Ginoo, ang grabing kalinaw. Balikan na nato ang Philippians 4 verse 6 to 7. Si Lord na kayo makahatag ani. Kanang nakikitubang karon nga dakong problema pero makasmile ka kay payapa ang imong kasing-kasing. Si Lord may naghatag mo na kalinaw. Pero moingon na gani kang salamat Lord kay nakoy kalinaw kay wa koy problema ron kana nakalinaw dili na mao. Kay ang kalinaw ang ingon sa Bible nga bisag naa ang lobo sa leon. Ani, na ang leon kauban niya ang baka. Dili mamhadlok di mawala ka ang baka kay si Lord naghatag og kalinaw. Kung bitang may awit nag-ingon, nabisan sa bingit ng kamatayan. Di ako matakot. Why? Nag-uban ka man ka na to. Ingon si Lord, tanawa, do not worry for everything. Kanang nasimong tapad na ikaw, grabe ka kamabalak. Oh, paminaw. Inasunti eh. Ingon si Lord, ayaw kabala ka sa bisan unsa. Atong hinganan ng bisan unsa diha. Ingon si Lord, ayaw kabala ka bahin na ng cancer nimo. Ayaw kabala ka aning mga operahanan na to. Ayaw kabala ka ng atong bugas-bugas pero asataan na ron. Ayaw kabala ka ng anak mga panangalagad nimo. Ayaw kabala ka ng mga nimo na bayre. Ayaw kabala ka ng giaway ka ni imong igsoon. Ayaw kabalaka ng gasolina, pagbaktas. Ayaw kabalaki ng bugas nga munaog. Mubaintin na lang ang kilo. Ayaw kabalaki ng imong buhok nga mahal kay bayad ni kulot nagbalik. Kasi po, nagsugo na mo. Tandama na natalan. Ilisan na to ng kabalaka niya. Ayaw nakasugo. Ayaw nakagoon. Ayaw nakahandok. Ayaw na, ayaw na, ayaw na, ayaw na. Kung saan yung mabuhaton? But in everything, through prayers and petition. Na kay Balarian, dahil asa prayer and petition nila. Na kay Balarian, dahil asa pag-ampo. Wa pala ginawala, kanina na kong ampo. O, ampo na po. Wa pala ginawala, pastor, nakatoy na kong ampo. Ampo ka po. 5 years na, wa pa. Tanawa, prayerful na ka. Nawala imong katapulan mo, ampo. O karon na mo na kang prayerful. Tantangan na ni Lord. Wow! Amen? Ayaw din kabalakan niya. Kapalo ka, si Lord kabuhat sa langit o sa yuta. Si Lord po kapag ginawa ni mo. Si Lord nagpatubo sa talong ni mong gikaon. Sa okra ni mong gikaon. Si Lord naghatag og hangin. Si Lord naghatag tubig. Si Lord nagpasigil adlaw. Si Lord kanang trabaho. Nganong kasigil ka
kabala ka diha. Ingon si Lord, ayaw na kabala ka, but in everything, through petition and prayer, let your request, ang imong mga pangandoy tinguha, present known. I-present siya, be known to the Lord. Isanghin sa Lord, iampo sa Ginoo. Now, tayo ginayag mag-ampo. Halang, ako nang po sa Facebook, pero basin og walay nakakita ani. Ang prayer, dili na ingon o kung sa imong gusto mo ay matuman. Okay? Example, Justin, pangayon na ko bisag unsa. Ako nang i-share ha sa Facebook, giwala na ni. Pangayon bisag unsa. Sulti ba? Cellphone? Dili ko mahatag ni mana. Unsa ba? Kwarta. Kwarta? Di ko mahatag ni mana. Unsa? Ballpen? Di gyapon ko mahatag. Sige pa. Uyab, di ka? Inyari. Polo? Polo? Okay. Kuha na ko polo. Ang ihatag sa iya. Pero before na ko na ihatag, di na ko sa itong anak ko sa akong gustong ihatag. Pangutan ako. Sa kadagang ngayon mong ipangayo na ako, ako'y pangutan ing nako, pastor, unsay gusto na mong ihatag na ko. Sige. Pastor, unsay gusto nga ihatag nimo. Ang gusto na kong ihatag nimo, jersey sa NBA. Okay na ka, anak? You see? Mao na prayer. Imong hibawan o unsay gusto ni Lord para nimo ug mo imong iampo. Di kay unsay imong gusto. Mao na prayer kay ma-disappoint ka sa kanunay nimong gipangayo, wa na dawat kay di man na may gusto ni Lord ihatag nimo. Si pangayo kay airplane. Si pangayo. Halin, unsa na? Chapel. Si pangayo barko. Kana bang atong gipangayo? Sigurado tang manay gusto ng Lord ihatag diha sa imo. Ako magsige mo kong ampo, Lord, mahimo kong angkor sa radyo. Bisa ko agad na eskwela. Lord, mahimo kong angkor sa kanang magbalitaan bitaw sa media. Magandang gabi bayan. Sa ulo ng ating mga nababagang balita. Gusto ko ingana ko. Pero kay lahat man ang gusto ni Lord nako. Mo nang moingon na ka, let your will be done. Unsay imong gusto, Lord, akong iampo mao na nitabo. Diba? Eh, si Lord naghatag og conviction. Makabalo pa na si Lord. Butangan ka niya pananawon og tinguha. Nakay pangandoy. Then kana nga pangandoy, provide na ni Lord kay siya may gahatag anak nga pangandoy. Okay ba tani ha? Katong dili mo amen gutom na kauli una, mahuman na ta. Ingon ang verse 7. And the peace of God. Unsa ganitong peace of God? Naaakliyon, pero di niya hilabtan ang kabaw. Na ang buhaya, pero di niya tukbon ang kanding ni inong tubig. Na ang banakon, pero di niya buakon ang bata nga nagduwa-duwa niya. Muna'y kalinaw, and the peace of God nga transcend. Unsa gingon diri? Surpass every thought. Kaya mulapaw sa atong panabot. Kaya ang panabot sa tao, nga nang malapan. Kaya ang atong panabot, magmalinaw na tagwa na tayo problema. Pero lahi si Lord, kaya bisag na pa ng problema, malinawon kang excited kang unsa na po'y muabot ani, unsa na po'y sunod ani. Kaya ang padaan ka mga kagulaan, kasakitan mo, matuto kang magdidma-didma, oy! Kaya na ay surprise si Lord nimo. Sa batanan, mga patubo ran eh. Patubo ran eh. Kaya ni tanan, patubo ran eh. Patubuhan na itong prayer life, patubuhan na itong pagsalig, patubuhan na itong pagtuo, patubuhan na itong kandagan siya. Patubo ran ni tanan. Muna ningon siya, and the peace of God, which surpasses every thought. Tanan nga di mo ma-imagine nga kalinaw, grabe. Tagaan ka na ako, og dako kayong example. Dugangan pa ni Lord yung amo ang karong yatubang. Example ra Lord ha? Sabo ta Lord. So naana diha gira kabahin ana nga balatian. Si Lord ay bahala. Nadugangan pa gyud. Mga ginsakupan, problema pa sa kwan. Nadugangan pa gyud. Naggubot, nag-lockdown, nagwala na trabaho, wala na mga income. Nadugangan pa gyud. Naatanan, naabot na. Pero kung kining kalinaw, human ka makatugyan sa Ginoo mo, naog sa mong kasing-kasing, hala, bisag maghabol na lang kag sako. Gahinanok, gahagok na tulog. Then inigmata ni mo, Lord, ang akong problema, imuhan ni. Okay, Lord, imuhan ni Lord. Aray, imuhan ni Lord. Okay, Lord, nga ano ko kalaan?
nga anak kalit. But yun si Lord, the peace of God which surpasses every thought will guard your hearts. And so di na ka mabalaka o di na ka malibog. Yung libog sa Tagalog, bastos yan eh. Pero yung libog sa Bisaya, yung confused ka ba sa English? Yung hindi mo alam anong gawin mo. Matulog ka? Simple as that. Ang kalinaw ni Lord na dili na masabot, di malitok sa pulong. Manalipod sa imong kasing-kasing. You know what? Pag human sa revival sa Camp Saluay, I mean, before ang revival, nakahibaw dyan ko nga Holy Spirit na ni, tungod kay the praise and worship pa lang, ako'y nahagba. Bang! Una, nagaluhod ko, nga naghilak, nga hinumduman ako, ang tanang kaigsuunan, nga naas problema, ang akong pamilya, ang akong mama, ang akong asawa, ang mga anak, ang akong tanan, naghilak, hugtaman, nga nag-ampos, ginong praise and worship pa to. And then, humanas ako ng time, nagwali pa lang ko, ang akong nadawat na punta po sa mga naminaw. That is why sila po, grabe kayo, pamot nila. Nakaingon yun ko nga excited ko, Lord, magpadayon kinabuhi. Tugangan na po sa revival dito sa Dahunog sa Valencia, sa live na po nagtanaw. Pero na akong kasing-kasing nga, Lord, ang tanan ng mga pangandoy na akong giaksyon na buhit, gunitan ako ibalik, magpadayon! Diri sa Bohol, dagan kayo mga kasabihan, Barog, Bohol, Bangon, Bohol, Abanti, Bohol, Asinso, Pamor. Dagan kayo. Pero sa imong kagalingon, wala. Makaulaw na. So dapat na sa itong kagalingon mga igsoon, which surpasses thoughts, every thoughts. Tanan yung una-unaon, grabe, di yun mo ma-describe ang kalipay o kalinaw. Munang gi-describe na ng ni Lord, pinaangi sa kamasuso ng bata o leon, na di niya hilaptan. Muna ang kalinaw ni Lord. And then nga po siya, kini nga kalinaw will guard your hearts and your minds. Nga nung hearts of minds. Pwede nakisulti si Lord sa daghang mga tao, but gipasulti po niya nga imong mga ipangbati-bati niya o ang imong mga decisions kinabot. Panalit da ni Lord. Will guard your hearts and your mind sa imong pagkahiusa diha kang Kristo. Amen? Sakto na ito na, sa diyang nahiusa tayo ng Kristo, ang maabot sa itong kinabuhi, dili nato atubangon nga nagnasarata. Naa ang Ginoo. Sige tagwali ba? Understand the process, pero yung meaning abot na process, di ta kabantay. Di ta kabantay, no? Munang karon mga igsoon, palihog lang. Nagbasa na tag-Bible, nakadungog ta sa wali. Si Pedro, sawa pa siya ninaog sa sakayan. Giing na siya ayaw kahadlok. Amen? Sa di pa ka manaog ani nga church, sa di pa ka magawas diri, giing na naka ni Lord ayaw kabalaka. Sultian tikaw, warning ni. Kay human si Pedro nanaog sa sakayan, nitan-aw sa balod og nabalaka. Pwedeng humanin mong amin-amin karon, tanaw na mo kasi mong problema, hindi ka yung balay, nahadlok na mo kakayong na balaka ka, magkaunlod taan. Ito yan hurot tanan sa Ginoo. Amen? Kani nga church, di ko mahadlok, di ko mabalakaan. Ang sige na kong worry tungkol sa dako na kong tinguha magbisitin kong church sa Negros. Ingon ko, ma, ato ko sa Negros, mag-birthday mao niya. Magbisitin ko upat ka church. Wali ko sa upat ka church. Pero ang akong worry ba? Kisa may akong pawalihon anang upat ka Sunday o upat ka Wednesday. Purot si Kuya Rodja, tingali niya ng Lord. Hapak ko si Kuya Gaspar. Ako sa itry, wali ka na. Ano? Pero nasiba ko na una, di man din ako Ako sabi ko, ako'y tag-yes ko. Ang nanag-iya na to, ang Ginoo. No? Lord, mag-visiting siya. Pero, si Lord ako, ang kabubuton sa Ginoo, nga naman, pizza 3, baya po niyang schedule. Nga pagka pizza size, wala naman na siya pusog, ana. Maluya naman siya kayo. So, si Lord ako, bahala anak mo na, ingon diya na kay kalinaw, kung imo radyong itugyan tanan sa Ginoo. Naradyo kay kalinaw, Lord, okay ra, imo ni tanan. Imo ni tanan. Kaya akong pagsulay, Lord, imo ni tanan. Ayaw kabalaka, dinhi na nimo matistingan
ang kamatinud-anon ni Lord sa mga pulong. Ingon siya, bisa ng mga langgam, wala sila ng linding. Wala sila nagsalag. Nagsalag sila. Wala sila nanarbaho. Giatiman sila sa Diyos. Kita sa atiman ng tas Ginoo. So, mupauli ka karon palihog. Dad-a ang tinuod nga kalinaw ni Kristo. O kana mao ang pag-surrender sa tanan-tanan nga naa nimo diha sa Ginoo. And ingna sila, Lord, let your will be done. Kung padaganon ganit ni Lord ang imong sakyanan while ligid, makadagan dyan na. Pastor, kitang tangan na magmakina. Si Lord may magbuot. Pastor, ako'y sakyanan. Dagan na lang tadihan. Nga naman, tungod kay, diha sa atong pagkamatinugyanon sa Ginoo, diha ra ginato maangkon ning tinuod nga kalinaw. Inig ulit ni moros yung balay, tabunan karog problema. Bisag asa ka mulingit na ikagulana na iluha. Pero papuy-a si Kristo, itugyan, baylo mo ba? Baylo. Lord, akong problema kabuliyang imo na. Imong kalinaw ako. Tan-awon na to. Nga bisag ka akay bugat kay problema, hinanok gyapon kag tulog. Makapost gyapon ka sa Facebook nga pina dagko kayo gising. Ano man, di naman imong kalinaw naman sa Ginoo. Nasabtan ba nato ni tanan mga igsoon? Manindog ka. Hanggang yung tanan sa pagpanindog. Nighampak gani sa mga balod. Nigabot sa bagyo. Gusto ni Lord na atong maangkon. Mabalik. Nga dili na ang mga tinun-an ni Lord ang magdupas-dupas. Dili na ang mga tinun-an ni Lord ang maratol laon sa ilang himo. Ug si Lord matulog. Ang gusto ni Lord mabali na ni. Nigabot ani rong mga bagyo pagsulay nga ningan nato karon. Matulog ka. Si Lord mao'y mamuhat. Kay moras gihapon, pamati agyod. Maura gihapon. Kung ikaw mao'y mulihok, dili nimo kaya ug wa kay mahimo. Sama kang Pedro. Bisan unsa ka maumulan mo, di niya kaya. Pero si Lord na mulihok. Tan-awa ha? Si Pedro ray kaunloron. Pero bisan ang naasa sa kayan, nakaangkon sa maong kalinaw. Maybe sa inyong pamilya, ikaw may nagdalaan ng problemahan. Pero inigunit ni Lord sa imuha, ikaw o ang tibuok ni mong pamilya, ang naasa sa kayan, ang naasa mong Pinoy-anan, makabaton usab sa maong kalinaw. Remember this, wala sa tao imong kalinaw, kalipay, wala sa kwarta, wala sa bisan unsa kun dili na alang sa Ginoo. Ang Ginoo ray makahatag anak mo yung soul. Bow your head and close your eyes.